Daw ka mo ingon ta og 15 nag-compile. Usay man gud atong i-credit sa atong kagalingon ng compilation. So ato ang tubagon sa kadali ang mga argumento sa atong higalang pastor sa Seventh-day Adventist Church. Nya alam mo katingala nga mura og ang ato ang tingog is dili maayo tungod sa hinungdan nga kininyong ubos nga lagad is nakasinati karon og gamay nga kakulian sa nanay pagbati hinagmay rapod kagahapon pagid nagsugod So ayaw mo kalimot sa pag-like, subscribe ng ato ang channel sa Dalay Catholic Apologist International ug usab sa RJ Seno II TV para mas daghan ang atong maabot sa ato ang gitawag og information. So karon ang argumento ni pastor sa next video ika number 6 ni kung wala ko masayop nga pagtubag nato sa video clippings ni pastor gikan sa Seventh-day Adventist Church. So ang next video na ato ang ipakita dili pa lang dugay isingon pa niya nga sa compilation sa Biblia dili daw pwede kuno i-credit sa ato ang kaugalingon. So siguro tama si pastor sa punto nga kung ang maghimo or tawag ining mag-angkon lang nga sila ang responsable sa pagbugna or pag-compile sa Biblia, mahulog yun nga dili gyud na pwede. Pero si pastor mosugot og sa dili si pastor ang nag-compile sa Biblia mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya kanang maong simbahan mao ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. Unya as far as the Bible is concerned, si Kristo mao ang ulo, ang simbahan mo iyang lawas. Ug mahibaw-an nato ang nagkadaiyang kaalam sa Dios pinaagi ni ining mong simbahan Ephesians chapter 3 verse 10. So buti pasabot pag-ingon sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga siya ang nag-compile sa Biblia, wala giset aside ang Espiritu Santo. Hinunua tungod sa Espiritu Santo, tungod ni Ginoong Jesucristo na compile ang Biblia o ang responsable nga gisugo ni Kristo aron ma-compile ang Biblia kining maong simbahang Katolika. Gani sa itong mga previous videos ato ang gihatagan og dagko nga mga ebidensya, mga standard references anong pagtinaw o pagklaro ang atong pag-claim, ang atong tawag ining pag-angkon nga ato yung gipruebahan nga ang nag-compile ni ining santos nga kasulatan mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So tama si pastor nga dili pwede murag silbi ato ang i-credit sa atong kagalingon nga kita ang nag-compile sa Biblia. Dili pwede. Pero kana nga punto is para na sa ila kay wa man na sila ilabot. Ano sa araman na sila natukod? 18th century, na 19th century, na 16th century, na 17th century. So dili gyud sila pwede mag-angkon-angkon. Kay dili man pwede nga i-credit sa ila kay wa man sila Espiritu Santo. Pero ang simbahang Katolika, pag-ingon simbahang Katolika nga siya ang nag-compile sa Biblia, nagtima ilan nga atong gipadayag ang lihok, ang buhat sa Espiritu Santo nga naa ni ining maong simbahan na tungod kay kining maong simbahan na mao ang gitukod ni Kristong Iglesia. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.